ug karon sa sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Hudas! Redentor! Halay, kung sayop man ang akong gibuhat, then forgive me. Nakainom ako ganiha. Pwede mag-istorya ta ugma? Please, Ila. Ila? Okay. Ugma. Wato ko sa imong opisina. No. Ayaw. Dili lang ta dito. At tatas laing dapit? Ano? Saan man sa imong plano? Ay, uwa man god. Kuan ka nang... Ako mauna. Paabot ako sa imong opisina. Bye. Pagkaahak gining babayahan. Ila! Nahagit ko ng imong batasan karon sa imong kagahi. Murag, nadanin mo ang akong kasing-kasing. Ila? Huwag ka matug. Han, pamanday ka. Oh, niyar ko sa lungsod. Nagdibod-dibod. Sa'yo pa mong god. Sa iyo taon. Karam day. O sa may problema na nawag man ka. Tungod sa imong amahan. Makigsulti ko na siya na ako ugma. Adto ta sa laing dapit. Pero akong giingnan. Nga adtura sa iyang opisina. Mi, Oy, abi pa na kung naghagok na ka. nawa pa uy. Ako man kung gili unta si daddy dito sa inyong kwarto kay makisulti unta ko niya pero wa man siya dito. Kung wa dito, klaro na lang ato maglublob sa library. Oy, dati niya to kape. Unya nagbahuman ko diri eh. Si Jude ka ano? Hain pa ka maglatagaw. Ay, nagpaabot na niya ganina aron maka-appeal siya sa tong pag-grocery pero wagit mo tunga. Ay naunsa ka pa ya. Ulit na ba ya tong igsuon nimo? Oh, noon, mausat. Daday. Ay, maayo. Sige! Sige, Mayor. Suwayigib ko. Feeling great kay ka. Kay ikaw ang hari inilong sura. Nagsalig ka. Nga nani mo ang gamo mo. Ang imo lang yung nayanuho ng pobre. Try me. Evening, me. Ay, kay ni anak ka. Suway ko istorya itong atong amahan. Maayo kay pulis mo laki. Ano day? Nga gisapot nang mipauli din he. Dili ko gusto mangukit kay musipyat jag padinghag magubot na sad mi. Ako nang giingnan ang akong kagalingon nga dili na ko manghilabot kung mag-iningon si ana para paglikay sa gubot. Kay kapoy na mag-away ay. Makabuisit. Balik na ra ba ko sa akong business. Kay boring na kay ko din sa bahay. Suway ko nagli dito. Then i-coffee. Okay. Kung ikaw ka na rin sana, ayaw kong samuka. Na ako daghang trabaho. Katuog ditong una kung kaduka ka na. Pasag lang na ako diri. Ako ni Dad. Jod, Pwede mo sod? unsay, Imong coffee. oh, thank you. Magsulti ta. Lingkodes kong tubagan. Yes? Masay problema. Ganun yung anak mong tinalaman ako. Let's have a man-to-man talk. Kung nadlo ka nga isumbong ta ka ni Mabi tungod sa kabuang nga iyong gibuhat ka ganina, kayo kabila ka. Di ginana ko bahaton. Tungod kay dili ko kwanggol nga pagkaanak, nga pagkataw, aron sa bungon ka o nga akong inahan. Dili ka tao na itong istorya ha, mao nga ako lang itak o mga akong baba. Gubon gina ako ang nagmalinaw nga panghunahuna sa akong inahan. Tawgon pa ka kung nimo tarong anak niya na. Oh, gani. Ay, ikaw lang ka. Kutob na ito na itong duha. Usa pa. Di masati ka mabasol. Laki man ka.
Nangita makaglaing putahe. Anak, ato-ato lang niya. Ako ang magod. Dili na magod active si mami mo. Muna, wala siya. Usa pa, kutob naman sa taon ko diha, uy. Lingaw-lingaw naman yung ako, good. Ngiga ko nimo mingon na. Muna. Himuon na nimong kalingawan ang mga babaeng tarong. Pili adad. Dili ka makonsensya. Parehas pag nila. Mayo kay naghisgot ka ni ila. Ayaw nagig-usba ang imong gibuhat na ila. Anugon kung maadto siya sa lain. Usabi mo't niyo ipasabutan na istorya ha? Nasulagig ba ko kang limong o? Sabta ko. Naibog ko. Go to hell! Mahimo ba? Dili ta magsininggitay din ha? Dili ka na gustong magkagubot may og ang imong inahan. O mag-istorya tagtarong. Maulagi. Ang kuno na kong tarong nga. Nagkagusto ko at imong amiga nga mao nga tabangi in taon ko aron. Aron nun sa? Ang mga yawa ta? Oh. Kinagplano kang ribalan ko nimo? Unsa? Pangitag imo kay ako na si ila. Hoy. Paminong. Pagtarong ang imong pagkatawa. Wa tabi kahimo ang tao. Aron lang magpakabuang ng sa babaeng nga way bili. Ha? Muingon na sad karon nga way bili si ila tungod kay gibabagan teka sa gusto nimo mahitabo nga tilawan siya? Isilsil ni si mong utok. Mag-agi sa patay kong lawas si bisan kinsa nga magplano og dautan batok na ila. O ikaw? Ikaw kung magpadagid ka sa uyawan o nimong pumong ni ila, ipaniguro na ko nimo nga magmahigid ka kay ako yung kalimtan nga amahanti ka. Unsa? Gikan karon. Ug sa moabot pa mga adlaw, dili na gyud ako ibuwag diha nimo ako mga mata. Ngandi ko bisag unsa. Kay di kay makapaabot nga tubayan ti ka. Pero ngan nga imong hilabtan ang babae nga akong giampingan og maayo. Magkalimtan na lang na unya ta nga amahan og anak. Oh, Hey! What's wrong? sorry ma'am. Nabuhian na nako ang doorknob mao nga nalambahin noon. Are you sure? Yes. Yes. Sorry. Sa kanhin na aron makapahuway ka. 10 oras na oh. Ay, nalagtandog ka na si daddy kay busy ka in town sa iyang gitiman nga mga importanteng trabaho. Okay. Tana, yato ta na kas taas. Pagkaamaw gid nako. Amawa gid nako. Gano bang ako magisulti niya nga may tuyo ko nganto kang ilang nga ako kini siyang angkunon. Bisit. Bisit ning utoka. Nabugo na mahinuong kong kalit. Pagkagago gid na ako eh. Saan ko mangkakin sa pagbawi? Aron mabalik ang pagsalig ni Jude ka na ako. Hey, agad ka subong bagay. Oh, la, sa'yo ganin mo. May sul kita. Gaya sa unsa? Di ba nag-ingon ka nga makisulti si daddy nimo karon dito sa opisina? O, lagi. Maghinanggaw gani siya usab sultihid ko ha. Unya kung mangutana siya nimo uya ba deta? Tandua mahimo. Unsa? Ano good? Palihog. Palihog lang. Ay lagod ang pangutana. Basta kay tumana lang ang akong gihangyo nimo. Kalain, uy. Nibaw ko nga mo inyong gikana. Pero palihog lang. Tuman nila sa ko. Dili ka ko ihaw ni Mayor? Siya akong bitayon kung magpakasayop siya. Tarong dia, uy. Huwag kong komedya. Kaya diligid komedya ng sitwasyon na. Good morning! Ako rin alsa na balde. Nga nagutaong ikaw. Ako raw, eh. Hindi ba ibuhat ang babae, oy? Ang samang ka. Break sa. Araway lalis. Ako yung mahatod ng tubig dito sa ila. Parayo na mo rin istorya. Dili sila basta-basta o gibugat to ng baldiha na ila. Kaugdang ba yun eh? Mausus mo sa katong matres. Oy, babae, nakadungog ka? Oy, nakadungog ka ba? Bugat ka na baldiha. Mangundangin na ng gibuhat nimo ha?
Kisa may akong palusahon di ay. Si tatay, nga tibuok adlaw nga magtrabaho sa uma. Ay kabalaka. Akong hangyoon tong maayong laki na kong amahan, nga patauran mo gripon din aron kamong tanan nga niya din di na maghagog bomba sa puso. Ay, Jude, unsa kay pakisultihan ni daddy nimo diri nako sa? O ikaw kay mahibaw niya na kung magkaatubang na mo. Sa ari lang ko. Nawagi ka itago. Ha? Kung unsa resulta sa inyong panagkatubang, idi ka gidiri nako ang tanan. Pwede ba? Nga naman. Gayud lang. Gusto lagi ko mahibaw. O ay kay ko pakyasa. Kinahal. Ano na sila? Ang mura ka uy, sa may hungdan. Di asa ka. Kuya, kuy! Alam mo, Angay! Bay, Kayo na, may tabo nga, inilis ako na. bay. Ngano na? Sa inyong gikagubtan? Ako na, ang anak dagal ni Dorin niya si Kaniwa, missing? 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 Oo! Biya siya. Mo ba? Takitaan pa ganito na ako gahapon sa kaning. Kalusa pa man na missing? Gabi eh. Huwag ko maulig yung suroy. Atuan ninyo mga barkada to. Tikalig, nahibaw, gahais kaning. Akan sa kitong bata agad. Yano ra kay musuro yung gabi eh. Huwag kay kahadlok. Mayuyab to? Oo, nana. Tingnan. Asa madapit ang ila ha? Adon ko no nato be? Manoy Doring, nalas kaning? Wala lagi tao day. Noy, inyo ba nga giswayan sa pagsusi sa bahay sa iyang uyab, Noy? Oo, pero wa man dito. Naabtan man namo ang iyang uyab. Pero nakumbang mga di nga nahibaw sa balita. Ang bot hay kapabot daan tumata. Basta, uli lagi ito. Basta kan. Hinalag istorya, Noy. Na. Taro nga lang kay tingalin og mangluod. O nya, dinahinon mo pa uli. Ay, sus, mga batanon karon no? Kasagaran, masahod pa silang ginikanan. Maugit. Hay! Tingnan! Nakita na si Koy! Tali! Ay, salamat ikaw. Hay man dong, ha? Ano yung lali? Kuyog na Koy! Kuy mo! Talaga! Dali! Tawag mo na! Tawag! Ginoo ko! Kinsa makaangway kaluoy nga nagbuhat ini. Unsa? Unang higay nga dunay nahitabo ug ingon ini dinhi sa atong lungsod. Ayo palabya kinahitabo adad. Pangitaig paagi nga dili na ni mausab. Pagkawi po angon siya nagpatay. Mura siya naghikog kay nagkumbitay man nga dunay higot sa pisi sa liog. Pero di ni matawag nga hikog. Kinakita man nga way underwear ang patayng lawas nga nagbitay. Mang ikaw, unsa may kasulti ana? Ihatod ko sa opisina. Kay gihilantan si Gogong. Dili makanhi aron mo drive. Oh, okay na. Kana lang? O niya, ato na ta? Tana. Ay, mahilang itunta ang iyang kalag. Bay, unsa ka ni hitabo asa? Unang hikayon nga dunay dakong krimi nga nahitabo din sa atong lungsod. Naukay ang tanang tao eh. Sa ato pa, kinahanglan magmatkon ang tanan. Ilabi na kamong mga kababayan. Lisod ang makasupan pa ni. Madugay na. Wa na mo solo din sa ato. Kung magdungog ko kita buha. Di lang sad unta bay eh. Kalo ay sagwa ni manood din sa atok no. Di mo ko na imposible mitabo. Kung abto na ikadlok. Ay, mausad. Pero kung masulbad ni hitabo mawagtang raon niya na sa hunahuna sa tanan ng kadlok. Time pa. Murag nagisgot ka na ako ganiha nga. Mula ka madto kang munisipyo? Oo. Kuyugi ko be. Abi na ko dili ka madayong. Laos na lang dito sa opisina kay kagani na rin nagkwat mo. Kuyog tabay, prim. Ayaw lang. Ikalayo na dito kay murag dili mo sugot ang mayor. Ya magdakag escort. Wato lang ka na mo din day. Sige, diya sa mo. Huwag ko malipay ni nahitabo ang buntaga da. Dili normal og utok ang tao nga nagpatay ni kaning bro. Luuy ay.
Yung mga amungan na, gipatay pa. Di ko sa mga taon. Andam ko mo tabang aron masakpal ang kriminal. Makabukal sa dugo ni Hitabuha. Adto niya ta sa bahay sa namatyan ha. Kay maghatod ko hinabang. Oh, sige. Istorya na ko sa... Kabastos. Pagkabastos, yun. Wag yun siya makasulob og balik sa underwear sa iyang giamong-amungan. Kung masakpan ang tawhana, dili gid angay buhion pa. Kung unsa iyang gibuhat sa namatay, mausta na'y angay buhaton niya. Mao ikaw, lovely ha, ayaw paglakaw nga ikaw ra. Pagkuha ni Gugong. Kaya tingali niyag si Bakong matsambahan ka. Matsambahan ka ni anang kiliran na. Di tao na itugot ni Lord, mi. Pero na ako'y nabantayan da. Unsa man? Walay ka mo sa'yo og lakaw ron. Ingon nimo kay mobiyahe ka. Hapito na ko ron din sa akong friend. So, biyaan pa lang ka kay maato na ko sa opisina, ha? Ang driver na, ana. Na naman sa silong, mi. Ako na lagi huwat. Ana, sige. Okay, bye. Bye. Mwah. Amping sad ka, ha? Yes, thank you. Nya ulik sa'yo, ha? Kaya doon na ba ko'y nabantayan ron nimo? Kato na lagi kang uli usahay og 10 oras na. Unsaon, di man gid nako kabalibaran usahay ang mga invitation, mi. Sige, okay ra. Matngon lang yun, ha? Okay, mi. Arisa ko, mi. Bye. Love you. Kumusta naman ka? Ha? Okay ra. Nakasiguro ka? Maayo ka kay okay ka ra? Ano? Ikaw di ay mayor. Wa ko masayod kon. Kung saan ako sa pagpangayo og pasaylo aron dili ka na masuko pa nako. Ha? Naglagot ko sa akong kagalingon. Maayo pag wa ko mo inom. Wa unta ko makasa. Nauwaw ko sa akong kagalingon, Ila. Naglagot ko na ako. Mayor! Mayor! Ayaw, anak, mayor! Ano ko itong imo mampasakitan ni mo kaugalingon? Tungod kay ako mismo. Maglisod ko sa pagpasaylo na ako, Ila. Dili ka to angay na kong buhaton. Giguba na ko mismo ang akong pagkatao. Pasaylo ako. Ayaw in taon kong pakawawis sa ubang mga tao. Kung imo manggani ka ng buhaton, mas maayo pag magpusil ko sa akong kagalingon. Uy, Mayor! Pasaylo ako, Ila. Mayor, ayaw pagluhod, uy! Kinsa ko taong ko! Dali, tindog, Mayor! Wa ko makasabot sa kong gibati, Ila. Murag gusto kong magwala karon nining higayuna, niining kalibutan na. Grabe yun ang akong kauwaw ng akong gibati. Sir, kalimti na. Ha? Ay, kaguol. Kaya pasalig na ko ni mo nga wag gilaing may baho sa imong gihimo, sir. Wa pa na ko madawat ang imong pasaylo. Pero maingon kong ayaw nagkabalaka, di ba? Taglara nga, gihatag na akong akong pasaylo di nimo. Salamat. Salamat kay kaayo, Ella. Salamat. Ano ipatawag mo si Ila ni daddy ni mo, bro? Ambot, wa ko ideya. Wa man ka may mutak. Ganina ra ko nakabantay ni mo nga sige kadanta sa opisina ng daddy ni mo. Dugay-dugay mo si ilang nga mikawas. Magto para batas na matyan. Kadit ka ko antuon. Dinila sa ka. Ano eh? Oh, Okay, asam taron? Ay, makipangat naman si Bro Jude sa namatian. Muban ka? Uban mo lang? Mutambong ko dito eh. Iawat na lang. Makatabang tag-amaam sa tagtungod. Di ba lalim ang nahitabo sa ilang kaning? Di amoy girip niya, di patay pa. di asa mo. Oh, asa man ka? May toyo lang ko kadit kayo. Di asa mo. Mubalik na din ko. Kinsa man na. Ako dan. Sud,
Um, basig gusto ka nga muli dito sa maten. Uy, dili ko. Kuyog lang na mo. Dili ko. Ha? Ayaw kong uy. Na, wag ko maanar uli-li ang mamatyan ka ni Adto pa. Lainan ko. Di ko makatug. Mao nga, ayaw lang kong tanduga, ha? Kabati ka. No, dadala na akong hinabang. Ikaw na itong nulos tagtungod. Sige. Ano man ka? Ngano ingon ana man imong tinanawan? Wa to nako unsa ang imong uyab, ha? Kay ngano? Unsa iyang gisulti nimo? Oo man. Pero kung ganun, defensive ka makayo. Gusto kang magduda ko? Limpyo nga akong konsensya, ha? Ayaw butangig hugaw ng utok mo. Oh, yeah. Ihatag na dito sa tagtungod. Lakaw na! May daghan pa kong atimanon. Salamat, Dungchol. Muaritos, daddy ni mo, Dong. Hinaot pa unta nga iyabig tabangan nga. Masulman ang kaso inig among anak. Naunsa naman ni katong lugar? Di aday mga kriminal nga nasumok ining lugar, ha? Ang ako pag yung anak ang natimingan. Gusto na ko ikasulti si Mayor B kay gikinahanglan yun namo ang hustisya. Di na mo kini masulman kung kami-kami lang. Dili sa mahimo nga dili ni masulman ang nahitabo ni Kaning. Kaning anak bangon. Bangon na kung itudlo ang tao nga nakaingon ining imong kahimtang karon. Bangon na. Manang, kalma lang. Dili ko masugot nga dili may makabaos. Uy, Kandi. Mubahos mo? Kinsa ma iyong baslan, manang? Nakaila ba dahil mo rapist o sa kriminal? Oh, ha? dunay maayong laki nga mutag-an ana ila. Unsa nang? Ipaniguro na ko ninyo nga pulutaw na yun ang tinuod. Maog dili yun makalikawas ang maniyak nga kriminal. Ha? Tinuod ka manang? Oh, Unsa man paghihang imong nahibaw-an nga positibo kaayo nga moila sa kriminal? inyo na di nagmahibaw, andong. Dili ba dahil nimo pwedeng isulti karon manang? Kung ang inyong dangpan, mao ang gidungog ng mananagaan nga taga-bukid. Posible nga mulutaw gid ang tinuod. Kay mayong malaki ba ang mananagaan, ha? Patay kang kriminala ka. Masakpan gid ka. Di ba, sikat man tayo ng mananagnaan, no? Nakadungo ba sa kuana nga iskutan sa ubang mga tao? Bisan gani dito sa syudad. Naka-encounter ko mga tao nga puwerte ko nakadayeg anang mananag-ana kay puwerte ko no lagig power. Di gud masipyat. Daghan man kuno nagproblemang nasulbad gid. Puwa nga sa. Napaday mo labaw sa gahom sa Ginoo? Ha? Mutuo mo anak? O kami bro. Nakaduol mo sa biyan ng mananag-ana. Kay mutambal na sada siya. Mao lagi ko no. Pero kanang inyong giingon nga maayo mo tagna ba? Unsa ba tinuod? Tinuod na sta ng tinuod. Mao ba? Tabi sa ninyo ha. Hello dad. Ha, ito man ka? Diya pa mi sa punerarya. Pero miingon ang tagtungod. Nga kuan kining ato kuno nila hayaon dito sa kapilya. Mao nga tingali mo uban mi dito sa ila. Imo lang nahatag ang hinabang? Oo. Pero naglaom lagi untang tagtungod nga makakita nimo. Kay magpatabang lagi nimo. Aron ko masulban ning nahitabo silang anak. Pero lain sa nilang gisgutan dad nga dili gid ko na makaikyas ang kriminal. Kay ila ning idangop ang nahitabo sa mananagan nga taga-bukid. Dad? Nakugang man ka? Kwak. Ngano ba niya? Unsa may imong ikaisyo ko na ko ha? Ay, naingon ato lang akong reaksyon anak tungkol kay nakaila kay ko sa pagkabanggiitan yung tayo ng mananagna nga ilang gingon. Maayong laki na. Gibantog ka na nga maayong mananagan. Maulagi ko no. Ilagi ko no ni idangop ditong hitabo aron gyud ko no sila makabaw sa kriminal. Sige na. Sige na kay may buhaton pa ko.
Ila, mintras nalingaw pa na si Bro Primo sa pagpakitabi ng mga tao nga niyas palibot. Istorya ko sa resulta sa inyong pag-atubang ni Daddy dito sa iyong opisina. O sa ba na itabo? Sus, Jude. Wag yun ko magdahong. Nga makahimo ato ang imong amahan. Nga no? Giyon sila niya? Giludhan. Unsa? May hilak pa gani. Ha? Iwan ini ang nahitabo. Ha? Naluoy ko ni Daddy ni mo, Jude, eh. Ako na lang gunuoy na uwaw. Kaya wag magi siya mahunong sa pagpangay pa sa ilo. Puwerte yun niyang nagbalik-balik. Pero, nautahan na gid siya nimo nga, uyab ba ta? O man. Pero mahitabo man gani kung iya ka nga sukton. Tanduan lang gid, Ay okay? kay nga ano man yun na. Dako nag-ikatabang aron malayo ka sa kadaot ila. Jude, sa pagkatinuod lang, no? Kung dili lang ko liputan, magkapanalipod mo kung sa akong kaugalingon ba? Basta tubangon lang ko. Ipaniguro na ko ani mo nga okay ra gyud ko. Bro! Nahimo ka ba sa balita? Ah, kaya ano? Naana siya nahitabo? Naagi ko diya sa likuan, paingon din sa inyo nga nagpundok ang daghang mga tao. Ngano, unsa man siya nahitabo? Jude! Daw tayo hitabo! Ngano lagi? Unsa man, dura na siya nahitabo din eh? Gipatay ang mananambal ng mananagaan, bro. Unsa? Unsa lang ta inyo eh? Nagsunod-sunod man ang mga paghitabo. Unsa makibut pa sa bot ini? Ang gusto na ko mahibaw-an kung nganong gipatay ang mananagna. Tingali wa mahimuot siyang trabaho ang kriminal. Unsa? Has kaluya lagi kuno sa mananag-ano eh. Nakita na lang kuno sa tagtungod nga nagbuyod daliwa sa daghang mga tanom nga iyang gamitonon sa pagpanambal. Has kang paita kamatayon na. Pero di daghan nagsamad kuno dinunggaban. Malangit lang untang iyang kalag. Amen. Pero nakaduol gid ang tagtungod ni kaning. So pa siya mamatay? Sabat iya ba yung natag-anan kung si kinsa ang nagpatay ni kaning? Wow, uy. Kano naman dato adlaw nga mo adto sa mananambal. Pero mao na may ilang nasugatan ang balita bahin sa kamatayon sa mananagan. Nagsunod gid ang kaso sa pagpatay sa? Ay mo lagi. Unsa na sa kasunod? Lovely. Uy. Lovely. Oh, naunsa ka ba? Di aman lagi ka. Huwag ka mo trabaho. Ay, kapoy ko, mi. Unya, ang imong amahan. O, di ala. Muna sa amaw, ginagpaabot ni mo. Oh, Uy, Nganong karon pa man kuno ka magpakita, ha? Saman. Wala kay plano nga muuli din sa bay. Naglami na ginagmaayong imong negosyo nga kinahanglan man gyud nga mawa kag pila ka adlaw, ha? O dili ka magpahibaw kung asa kang ay dapita paingon. sus, ni mo Victor, oy. Nagtarong lang ko sa kong pagkaasawa. Wala kaso, di ba? Ni ikaw, unsa man? Okay pa ba gihapon ang imong pagabana? hilo, mi, uy. Lovely. Ibo kong gisinghagan. Alingok mo kay ka. Imo kay kong ipukaw. Naglabaday no kalit ang akong One more and you will see. Mo na'y naanis imong pagsigi og simba? Naa, nagtandugang ako pag sigig simba, uy. Hoy. Pagbuwag-buwag mo, be. Pagbuwag-buwag mo. Kay mo lang dili maayo ang huros sa hangin ron, da. Murang nagdag kayo. Gawas ka rin, Rosana. Unsa magagurasa mo adto sa imong opisina? Karon ng taod-daod. Ikaw, kumusta naman ka? Ang imong negosyo. Milambo. Believe yung kunimo da kung negosyo na ihisgutan. Kay wag ko mahinumdum nga nagmuo ka kay napalpak ka. Gifted ka ganang napita da. Kamaog yun ka. Mura ka magog na suko.
nga gifted ko. Hmm. Oh, mabitaw ng swerte gid kaayo ka nako nga mo imong naparis, Victor. Ang imong anak lalaki, kumusta naman? May trabaho gyapon sa munisipyo? Natoy iyang kalibutan. Sulagma na kayong magpuyo tugbay. Istoryahin niya to. Basin pagmaminaw to nimo. Okay ano? May gibuhat ba milagro? Kaayo yun. Hmm? Sumpo ah. Mintras sayo pa, Rosana. Ako siyang isalig nimo. Og ako na may baw ni Lovely. Badlungag yung imong anak na laki. Tungod kay nagsugod nagpitik ang iyang kasing-kasing sa sayop nga babae. Kinsa may gikabuangan? Nakaila ba ko? Kayo yun. Kadto kong kuyog atong usa ka lalaki nga iyang giimbitar sa birthday party niya. Oh. Kadtong musimos nga dako? Nga murag si kinsang misagol sa mga tarong natong bisita? Ah, binuang na. Hain ba ni tawhana ba? Itaw ka rabi. Ina nga ni ako. Taw ka. Karong pagani kong muingon nga ako sa isalig niya nimo. Ako lang sugoon yung pagpatawag niya. Tingalig makaingon ito nga misumbong ko nimo. Ikaw lang yung kontak niya. Pero, hoy paminaw. Taw sa? Tambag lang ako nimo ha. Ikaw ba may blain na basag ka? Ayaw andari, palihog lang. Istoryahi lang hinay. Pasabtag yun. Nga dili maayo nga manguha siya gikan sa mga uyamot aron himuong tapik sa tong pamilya. Lutuin ko para sa tong inyong giandam at tong inyo kong gipasaw sa pandud to be. Ano ako may palutuon ni mo eh. Kanus agud taon ko na himo imo asawa. Joke. Nakaayo na kas pinubili na mo pagkaon, Jude? Kadto pag iko naka-feel og klarong busog. O, eh. Bitug ay no tas tinud ing tan o eh. Ano lang ko pagmutan ah? Da, nagloko na yun. Si Mami. Hello, Mami. Kumusta bakasyon? Miss you, Ma'am. Oh, hain man ka. Here, together with my friends. Pwede bang mo pauli kag dali anak kay doon ako'y tuyo nimo? Sure. Pero, you need to wait for how many hours? Kay gusto ko magigsaw nila. Jude, maupay akong pag-abot o gusto sa tikang ikasaw. Kinsa pa imong palapihon ron? Mami, don't worry. Magsaw na ba tawag gihapon ta sa dinner? Laumi nga na ako. No, anak. Karon na lang. Please, para ganahan ko. At tamangaon sa gawas with daddy nimo, okay? Magpabot kami, ha? Bye, love you. Uli na, uy. Gipadali na ka. Bito bro, Bubalik ko kayo mukhaon gihapon ko sa inyong linoto, okay? Salini ko ha. Kung dili mo gusto maluod ko ninyo. Nakaw na, uy. Lagi. Corny ba ni mo? sabda na lang ko na. Saan pa raygon man kaayo? Ay, pangasawa na, uy. Sabay uyab ni mo. Ikaw unta kung masugot ka. Hilong, uy, amaw. Pwede na dito. Kaya tigmalig, apason ka pag yaw-yaw sa imong inahan din eh. Sige na. Ana lang? Wala kiss? Dahil ko mo, oh. Hagke. Kiss. Sa ka na yun eh. Oh. Magklaro na. Babae mo, laki. Dependis mo abot. Harin na ko eh. Pero mo balik ko ha. Oh, kumusta ka naman, anak? Are you dating with someone? Okay na, basta ikapasigarbo na to sa katilingban, ha? Kalawang ba ni mong termino nga gipanulti mi eh? Katilingban? Mugilok mo sa atong tingkoy nga maminaw anak karong panahon na? Ayaw na nagdaginota. Ang ako hinuong pangutana mao ito baga. Unsa man na? Are you in love? Oh, well, why problema ha? Kay, kung ingon anak man gani, natural naman na natong mubati ni anak. Kay sulundon ko na. Ang gusto lang na kumahibawan, kung pwede lang. Kung who's the lucky girl? Hey, please don't get me wrong, darling. Nangutana lang si mami tungod kay... Gusto ka makasiguro ko ng akong gipunit parehas ba yung balhibo, dili ba? Jude, gusto lang ako labanan ang imo pagkatao, anak.
Kay to cut the story short, ani ni me. Yes, I'm in love. Oh. Pero, wa pa makapanguyab. Ay, di ko palabot, ana. Ang tinuod. Wa pa gyud. Oh. Okay. Okay, niasadak na ha. Siguro alang please, nga ang imong Anak man sa pobre ang gipili sa kong heart me. Ha? O, sorry nga, wag iusan ninyo ni daddy ang makapapasan ng pagbati kay bisag kung sapay mahitabo sa kalibutan. Sige akong unungan. Buisit! Buisit! Naunsa ka, oy? Saman, maura na imong gianhi sa opisina ang paghingaan na kong bisit. Unsa may kontraso nimo, ha? Ang imong anak nga laki, mo ay nagpabukal sa akong dugo, Victor. Ako gituman ang imong hangyo nga makigsultihan siyag tarong. Gipangutanan ako siyag tinarong kung kinsa or na in love na ba kin siya. And thankful, kay wa man mo limod. Pero kalit lang misanting sa akong dunggan dihang proud kayo niyang gipasigarbo nga ang pobre, ang pobre kuno ang gipitik siyang kasing-kasing og midugang pa nga bisan kuno hain na tunduha. Dili makalangkat ang pagbatia sud sa adughan. Di ba turpe? Judas! Tunog ni Judas ang gisunod ang anak ka, Rosana. Ha! Hilas ka naman ultigod! Hilas! Ha! Dili na gid mahadlok nga mo subi-subi. Maayo na kay mo daag tubag-tubag o kusog na ba kay manginsulto kung sabto niya mo pakita itag paglaban sa atong gusto. Ha! Tanawon talang kun mo salir ba ng iyang baruganan. Ako na unyay magtatay niya kung siya ang mudaog. Nakita mo kang ginikanan ta. Dili kita magpalupig, ha? Ay, lisuran sa mga tauros kabaghuan. Uy, mo na'y gustong magpaluhod o ginikanan. Kunya, imong paundayunan. Fight! Hela! Yo! Kadao na na ay. Pagdungan tapat lakaw. Ay na naglabdang imong on ako, my friend. Ha? Di ako balik dito sa munisipyo. Usa? Uy, kadao ko na dali. Arito tayo pag-istorya, bi. Tili tamang siringgit tay. Laingkod ko dali, ha? Niudang ko sa akong trabaho sa munisipyo eh. Klaro sa diya, uy. Kung gunay tinuod gud. Nangandam na gani ko para maato sa syudad o mga apply. Asa? Call center. Yati, ha? Ikaw, kontento ka na lang ba sa imong posisyon sa munisipyo? Saman wa kay plano nga muangat bisag gamay? Kuyog ta sa syudad na. Ato ta dito trabaho. Lahi sa taba. So, yan ako pag-isulti si Mayor Bay. Dili, primo, ha? Dili. Nalipay mo gani kung nakahuman na mo. Ano mapahimutan nga mo din sa atong munisipyo? Kunya, biyaan na hinong ko ninyo? Ha? Aron adto mo sa laing kompanya, marabaho? Mayor, gusto lang sa tuta kong experience ba kung saan call center, Mayor ba? Pila rin sildo nyo na, ha? Pila? Kay tubangan ko na. Hain mas ilabi, adto ah. Ing na nga gusto kong makigsulti niya. Wa man din ni Mayor. Tuwa sa syudad. Unsa? Aha. Inyo lang di kong gisabutan, ha? Nga biyaan ko ninyo, ha? Wa sir, Mayor. Mao ganing nanahid ko ni mo tarong. Dini ka. Gikinahanglan ka nako. Gikinahanglan ko ang imong serbisyo. Ay, thank you, Lord! Thank you, Lord! Success? Yes! Kapasar yun! So, karo pa lang, kinahanglan nga mangita na tandaan og imo niyang kasakaan. Tabangan ko nimo. Sa tanang panahon, kung kinahanglan nimo ang akong aksyon. Pero may mangyay nga ikaw ay akong saligan kay ikaw man ang mas taghag na ibawaan. Okay, sakay na diha. Aron sa dili pa musaw pang adlaw, magkakita na tag imong kapuyan. Hain naman ni duha, eh. Nga mo dili magkira ko sila makontak.
Yan mga sila mga bot. Hapit na mong it. Pero pag anin na dito, ila ka, nagpakita. Ano ka? Ay, Huwag pa malibak eh. Hala, kaluoy! Lahos ito sa ato, kay ato na dito mag-istorya. bro. Uy, murag sayo man ta nag-Biyernes Santo, nga unta layo pa matong Marso. Huwag yung tugutis sa imong amahan, bro. Ha? Naboy-buyan hinulog ka diyot. Uy, nasuko beto di mo. Mo ba? Ano, unsa may ang gusto? Nga itanggong gid niya si Ila sa munisipyo? Relax lang mo ha. Adtuon ako siya. Di ko manghilabot sa imong problema sa kasing-kasing, ha? Pero hangyo lang. Ayaw sad panghilabot sa akong trabaho. Ihatag nila ang chance sa pag-explore, Dad. Why not? Kung doon na niya makapuli sa ilang galapit, dinhi sa munisipyo. Nakadaig ko sa ilang performance. Mo nga naghangyo ko nga dili lang na akong labiyaan. Tungod kay, tinuod gid silang klase. Silang klase sa tao nga akong gikinahanglan. Dili na makasibog sa ila, Dad. Dalipay siya sa gisudan, mao nga pasagdi na lang siya. Si Primo na lang una ang ibilin din eh. Laaya eh. Bro, paminawa ko. Kining, utong lasat ni panahon na. Ut nga lasat ni. Kining mong pwesto kay isaad ako nimo. Nga makabiya raw niya kananan imong himutangan karon. Sa gusto usa dili ni Daddy. Maging-away ka sa imong amahan? Ayaw na lang, bro. Sa laing bahin, ang ngayon na ko tumana ng gusto sa imong amahan. Kay, nakautang magiging ko kapabuton. Kay, siya may nagpa-eskwela na ako. Siya na pahuman ako. May katungod siya mukhang ngayon sa bahin sa kalampusan nga akong naangkon karon. Buhaton ako ang tanan aron nga maugkat ka lang ng imong gipunduhan karon. Bati ka naman nagbaho ta nga way kalipay. Kay wa ta mahimuot sa atong gisudlan. Antos sila sa gamay. Dad, naayang driver, Dad. Nga naman, Magpahatid ko sa bahay, kailangan akong gipati. uy, glitsus doktor Ay, ay. dili, uy, mapahuway ra ko. Mong adto ko sa bahay, magpahatod niya. Oh, ikaw. Sige. Tawagon ko itong imong inahan. Ayaw na. Sa? Di ko gusto kay maglagot ko. Maglagot ko ng iyang naong. Naunsa ka? Nga nung iyong anay mo sultihan, ha? Nagkabingkil ba ka mo sa imong inahan? Wa. Pero maglagot ko magtanaw sa iyang naong. Lami kay kumuton. Hoy, Lovely. Ayaw kong padunggaan, ha? Mura ka mag-amaw. Nga na iyong manay mong gibati imong ito sa imong inahan, ha? Wa man kanya hilabdi. Bisan pagkahag biktima ka sa iyang mga yaw-yaw nga wa didto, wa kay katungod nga magbaton o kalagot niya. Labi na ang pagdumot. Kay bisag unsa pa'y mahitabo nining kalibutan na dili gyud malalis nga imo siyang inahan. Pagtarong nga nimong pagkatao, ha? Nagparihas lang mo jud o tutong hudas na dako. Mawala lusayng maayong pamatasan. Sayon lang kayo mong tubag-tubag din ako. Adto na ko rin, gusto na akong mapahuway. Ako na imong hatod nimo. Kay doon ako gisugo sa driver. Huy, Miko! Ano lang ko na pag-apil-apil ng akong pagpanghipos, be? Pahuway, di oy, kagikan ka na-drive. Okay ra, wey. So, biyaan na nagkagunan niyo. Bro. Ha? Bro, niara ko. Ha? Kita paghapon magkuyog. Pero, lain na kayo eh, makuwangan tag-usa, no? Aw, oo. Pero tuho iko. Ha? Magkapundok lagi hapon ng tulo. Asa gid ka ko ibutang ni Mayor Vic, no? Na yaman gid kong ipugan. Nabi pwede ni anang mahatagan sa akong pwesto. Kung gusto gid siya, kadaghan sa kadini sa ato, nga may dool niya, rumahangi og trabaho, Malagi. Saan magod nga pilian masagod kay tao ng amahana. Mabitaw na nga nagplano ko nga maghimo ko kaugalingon ako kalibutan. Ha? Diin si Ila, ikaw,
O bang mga tao nga gusto na kong kuhaon, aron nga mauban na to, akong ipahimutang daan. Mao ba, bro? Ayaw tao kalimti, ha? Ikaw gikalimtan? Ano sa magkamapahimutang dito sa syudad nila? Karon ng hapon, ako na siyang hatod dito. Huwag ako niyo, bro, ha? Paban ako. Ha? Oh sure. Maka ako kakong baliban ni mo. Ang imo ni tatay na ila, kisabay ka uban din, eh. Ako na sa balikon. Oh, hey, kadat ha? Kay, doon ako nalantawan. Sakit na ng daddy ni mo, bro. Asa man na siya? Anong nasaag man na siya din eh? Ano ko kalit? Uy, bro. Diyan na lang ka. Ay biyay si Ila. Dali, bay, pas. Nana, Ritso. Dad? Asa ka, Dad? Oh, dini, ikaw. Nag-unsam sa kayo nilapita, ha? Ako ng teritoryo. Milagrong dako nga naabot ka ng lugar ah. Nga no? Kanus aman na hitabo nga nahimong limitado ang dapit sa angay taakan sa mayor. Oh. Miangkon ka man gani nga imo kayong teritoryo. Ako pa ka nga ako di amahan ni lungsura. Naa sila. Gano man? Doon ako ituyo. Dad! Ikaw man giminunot nako. Sige. Giyahi ko kung asa ang daan paingon sila ni Ila. Paloy! Shh! Hoy, Paloy! Giya ka lang ha. Ayaw biyay sa kinan ha. Kay tingalig. Himulbulan ka na sa mga kawatan. Dad! Way hilabdanon ning dapit nga imong gituman. Kining lugar nga pulos uyamot ang naa sa palibot nya mo ingon ka nga way kawatan. Dad! Imo ba dahil hukman ang tao? Hay ang dapit lang Ila. Sa unahan. Anang na-elevated o gamay? Mauli ang imong hangout. Wa ka maikog nako. Kini agi ta pirmi, ha? Ang imong dagway ni pirmi ng dapit ni mga ignoranting dagko. Kung siya ignoranting dako ba? Kung siya ignorante? Dad, kung giminusan ka sa dagway ning lugar, ingnon ka nga sayop gid ka. Sayop ka sa imong gihingan nila mga ignorante. Kaya ang namuyo din sa palibot, pulos mga edukado. Oso na! Ay. Oh. Nanata. Oh. Nay, wala ang bahay nila ni Ila. Tawga, Lahusan na lang. imo kong panayon ng bahay nga kahunlakon. Ayaw kong pakauwawi. Sus, taas rin sungay ng amahana eh. Kanahimutan nga sa pwesto. Nakadungog ka wa. Oh, kadit. Nanglumba matog pangambag og si Prebo agis ko sila dong. Parang nahadlok nga na ang mayor. Sige, Inko. Ako na may bawo nga mga tarungan. Pero, mapugos gani og saka din si Daddy. Ingna lang nga bilakaw si Ila. Gani na ra. O guwa ka mahibaw kung unsang oras sa mubalik. Oo, dong. Usab kay sa nila nga milik kay masya. Gusto na si Ila siyang gibuhat, Inko. Kadugay ko na na, Jud. Dad! Wa may ilas palibot? Oh, hay man ni siya. O magani kalibutan ng amahan ako pa? Dinhi ka kaganina. O, kay parehas ni mo makikita sa runta ko. Pero wa pa gani ko makaabot sa ila. Nalatawan man ako nga nagpadung ang imong sakinan. Mao nga bisug gatayen ko. Tingalig imong gitaguan ha. Unsa? Mahibawan kay nako nga imo siyang gipatago. Bantay ka lang gid ha. Ay, lisura ning buhay undercover tao eh. Nga bang mikalit patugtunga ang imong amahan? Ang butang mo ko idea. Oo, suma. Tingali may sabot mo. Unsa? Misulti maghato nga mo anhi siya. Mamisita nimo. Niyabag pa? Nga nung magsabot na sab kuno sila, bro. Ang butaw sila rin na sayod. Nagtuo ko nga magsusi to. Kung nga nung wa ka nang pakita dito sa munisipyo ila. Nakasaasad bitaw ko. Kay midritso lang ko guwa mo pakita dito. Tas bayag garbo na sa Mayor Vic. Natandog tingali, maong nangunay gid sa gaanhi din herong sudyaan ko. Ay, kinahalan, di na ko maglangan pa din ni Jude. Mas maayo tingali, nga karon dayon mo adto na lang gid ko sa syudad. Ang pinito ilamintas sa huwapa ko, ha? O tay, Ayaw kalimot sa pagampo kanunay. Kay wala nga makapanalipod gid nimo gikan sa kadawat kun dili ang Ginoo gyud. o tay. Jud dong.
Ayaw tayo pasag ang akong anak. Ako siyang isalig ni mo dong. Kay imo na nga gisugdan ang pagtabang sa imo higala. Hangyo unti ka. Nga bugusan na lang doon tao ng imong pagtabang sa akong apo. Paamin ako tayo. Ako sa dingko. Pamin ako ikaw. Sige. Ubanan ng tamos Ginoo. Dong, hinay si mong pag-drive, ha? Ay kablaka inko. Lovely? Lovely! Unsa na na? Unsa na man? Napasahan ko sa gutom. Ka imposible. Bebe pag-ilis ka mga tutas, doktor. Di na ko kaya ang paglakaw. Matumba ko. Muhiga ako. Dili ka maglakaw kung mga tutas, doktor. Maong pag-ilis na. Matumba lagi ko. Patyon ko ni mo. Uy, kaga! Ay, kung inaanas pagtubag, ha? Wala laging nayabag karon og kalit, no? Ano naman ka? Okay, di mo kaya pagbarog ang tawag sa daddy ni mo. Pastilan. Imo man jud kong gihasol-hasol oy nga na ako'y daghang giaktiman sa opisina. Tabanguno ng imong anak. Malingaw ka ba lang unya kung igo na lang di kang tawagan anong pahibawon nga patay na siya? Si Bako, mi uy. Naunsa man ka, Lovely? Napasahan mo ko sa gutom. Ato na karon mahibawaan kung ma-examine na siya sa doktor. Alsahan na. Dadon ta ka na siya sa syudad. Hilom gaga oy. Nausa naman ka nga murag migawas naman noon ang pataway buot ni mo ron panahon na. Pagsulti na yabag na ka ha, kaya diretso ta kas mental ospital. Hasta na. Daghabi ang istorya ni Mayro sana. Dadon ka ba sa syudad? Si Lovely, bita doon. Oh, soy, ikaw ba? Ikaw, Lovely. Kung dili ka gustong maigo sa kung santa ko, ayaw glabda akong ha? Ako ba inyong gihasol nga na ako ng trabaho? Kaysa man di ako tawgon, ang laing tao ha? Natural sa ingon ini nga na-emergency, ikaw gyud ang una sa tanan na kung angay pahibawon, kay amahan magkaka. Bana ta magkaka ha sa baa, uy. Hoy, Vincent! Dukdukon mo na mo! O sige, atya na lang ko. Masay papatyo na lang ko ninyo. Oy, Lovely! Pastel, Lovely, hoy! Victor, wala na maglihok ang imong anak! Ilog dia! Ano sa Lovely? Ingna si Paloy! Nga ipandang daan sa kinal! Ipandang! She's 2 months pregnant. Sana! So, okay na ka? Thank you, Jude. Thank you, friend. Ang gusto na kong mahibawaan kung komportable ra ba ka din, he? Ay, kabala ka. Kay musunod na niya si Bro Primo. Din, he. Di man mahimo nga magpalayo minimo. Napabaya tayo daghang atiman nun. Okay ra kay, di biya na mo din ila. Oo, uy. Naramasad sa silong sila si kuya ug ate nga tag-iyay ning boarding house. Malinaw ra ka ining lugar, ha? Oo. Ya, unsa man? Biyan ka na namo. Ha? Paginahinay sa may pauli si Bro Primo. Salamat kayo ninyo ha, mga alalay. O, kana! Pwede ato ibunyag sa atong grupo niya. Okay ba? Inyong alalay. Okay, ato na may. Ayaw pag uyab-uyab sa'yo ha. Di, good. Unya na lang ini kagabi eh. Bunal? Oh, Mami? Hain ka ha? Nga naman? Ani dayon diri sa ospital sa syudad. Apasa kami karon gyud dayon. Saan na kinahitabo? Hello? Ila. Mo excuse ako ha kay matuko sa ospital. Si Mami itong nanawag. Unsa kay nahitabo? Sige, lakaw na dayon. Tada bro! Victor, Muchikaw ta! unsa? Huwag ka makadungog! Mingon kong mutikaw ta! Pero Ayaw na pagdagang istorya! Di ko ganahan yung tawag-tawagon ta ba? Nya, ibitin lang. Huwag yun na kisultihin sa imong inahan kung ano. Wa. Relax lang. Upo ko sa imong pag-drive. Aron dili tumalis lang siya.
Gogong, diay priti. Una dito pauli. Kay mo sunod rami. Ako rin mo drive. Yes, sir. Ay nganong imo pamantong gipauna og lakaw si Gugong. Nga padung naman ta mauli. Tag-uma ng ba mo, ha? Sakay na mo. Bro, yato tika ko na sa dili pa kumulaw sa ospital ha. Kaya tingali ikinahalan nga malangan ko. Ayaw na lang. Ha? Lugar lang ko diya sa unahan eh. Kay magkatang lang ko sa care pa yung sato. Ay nagasulag imong kugalingon sa pagkatod-hatod na ko. Importante nung kurasa para nimo. Ayaw na ko problema ha. Ihunong na lang unya ko diya sa unahan. Okay ra bro? Ah, ganun di man. Dako naman ta. Sorry bro ha. Sorry ba, oy? Ay, hindi ko problema, ha? Victor! Victor, muhunong ta. O sa pagkahapit naman ni mo ni paluparon ang sakyanan, hunong! Ayaw pagsigig tabi diya. Na imong anak o bago pa na to ng gitabang! Shut up! Kumusta na? Ayaw na paglahos sa ospital kung muapas man gani ka kay na mauli na ni. Oh, Relax lang diha kay okay ra. Bye. Victor, unsa ka ba? Hinay lang ba kay milapas na tao? Misimang na tagagianan. Misaylo na ta sa angay nimong likuan paingon sa ato. Kasaba ba ni mo diya? Asa pa man di ay ta? Nga kinahanglan bang mo pahuway ni Slavely? Dako malamba ba mo? Ayaw pagsigig pangutana. Mapiktahan masag noon tas kay nga nga akong nakita sa dagway ni Jude kaniya. Saman kay nahita po. Kisa man kay na ospital. Dito kay lang mami mo sa ospital dong? wa kay nanawag ba siya balik o gignan ko nga na mauli na mo. Abot? Papaman sila. Unsa? Oh. Unya ganong niya malagi ka? Pauna mo kong pauli daddy ni mo kay siya lang ko rin mo drive. Mo ba? Kaya sa man nahita mo? Kisa man nagida sa ospital? Si Lovely kay gikuya pa og karet gani ha. Ha? Oy, Victor, taas na kay tagidaganan ha, pero wa ka pa gid mo sulti na kong asa pa ta. Niya na ta. Uy, magunsa man ta din uy. Kagisa ba ning bahay ha? Mura ka magbatang way buot. Ngani ka mamuhulong sa pagsig pangutana. O kitan kay ka. Pakalaw ka na ba yan ha? Ha? Usay ha? Sige ka laga ha? Wala sa ka makadungog sa akong gisulti ha? Kay bunlutong ko ng gagani ha? Pakalaw ka na! Ayaw nagkasuko, Dad. Manaog na ko. Sige ta na. Hain man ta. Dad, hain ta nga nung ni ata din hi. Sunod mo dire! Hoy! Victor! Victor, nausa ka ba, uy? Uy! Ay, butbuob lang ka pangablian pultahan! Panahon mo! Time para good, time Kulon sa mga gusto ni mong ipangutana, kalimti na. Ang akong gusto nga manood mo, kay doon na tayo istoryahan. Kung ka na malay imong toyo, ngano din himang gyud? Kagisa pa ning bay, ha? Ngayon no karamang kaayong miso din, he? Bisag akutan pati ng baba mo. Di ka mahunong, Rosana. Punit tagi kay ka. Imo ni kong ipatubo og bay akong sungay, ha? Bantay ka lang yun. Pero, aron mo hilom ka. Nia ang tubag sa imong pangutana.
Kining bayag giprinda kini sa usa nako kakaila. Usa ka kaila nga nakabana og Amerikano. Pero gidimalas. Oh. Kay namatay ang langyaw. Maong karon milarga siya didto sa laing nasod. Og ambot unsang katuyuan. Pero wa gyud nimo ipahibaw na ako. So what? Ako kining concern. Ngano? Nang hilabot ba ko ng imong mga negosyo? Ha? Iya-iya na kitag kamas. Kagipula na kay ko sa imong pagkahilas. Unsa? Sa unang mga adlaw, pirmi lang kong matangkugo nimo. Kalang sa puton ka. Dayon kang ingon nga ikaw, mo'y naghimo na kong tao. Ikaw ang lunay kwarta, o dili ako. Mo pasag ko. Mukamas kong ako. Ha! Aron ba doon na sa ko'y naong ba nga ikahangad? Aron tanawang tagdritso sa imong mga mata. Sige. Tiwasan ang inyong lalis di kay musod na ko. Di kapoy ko. Kahigdaon ko. Utlog ang buwalan ka! Ilubong tulog ang buhi! Ang pahuway na yun ka! Sige, son! Hoy, makuha na oy. Mas mayo! Ang dili ko mag-usik paggasto! Unsa dad? Uy! Muabot aron dihang dapita. Pero, una sa tanan, sultihi ko. Kinsay nagpahimos nimo. Sulti na, Lovely. Ambot. Victor! Nasa ka ba? Sakit na to, ha? Tingali ko ka. Dungagi. Adi ay dungagan. Victor! Unsa ba? Sakit na na! Tama, ka? Muambit ka ba? Lubagon ko ang liog mo. Kuto-kuto na ron. Inahan kang way pagpakabana. Kung saan ikibuhat sa imong mga anak. Ipalamoy kang tanan imong alahas ron. Aron ka makailagkin sa ko. Pwede na kumihigda. Dili! Pasagdi siya! Dili lang, bro, ha? Wa pa ko mahuman sa kong tuyo, ha? Akong usbon. Kinsay nakaako sa pagpahimos nimo. Tubada yun, Lovely, aron dili mo sipa ng naong nimo. Isultig kinsi angay manubag sa nahitabo ni mo ron. Wa ko makaila. Victor! Ayaw kong ina. Ana sa pagtubag tarantada. Lovely, ayaw pag inamaw, ha? Kaya gitarong ka pangutanas imong amahan. Mautubag kang sakto. Wa kapuslanan. Ay kong ina! Pero tinuod nga wa gyud kapuslanan. Tungod kay bisag kapila pa na ko balik-balik ka og litok ang iyangan aron lang mo mahibaw kinsa siya. Di na magkatabang aron niya kalimpyuhan ang inyong tungog nga iyang gihugaw-hugawan. Isulting kinsa siya, leche! Imong konsehal. Ha? Nga may asawag mga anak. Kinsa? Kinsa siya? Ang number 1 counselor. Huwag kayo! Huwag kayo! Mapagyo! Teka! Mapagyo! Gusto na! Malukay ka! Anak ko na! Gusto na! Napailuhan ko ning way uhaw! Ha? Pasimba-simba! Unya bergatin niya! Di kang gusto na! Ha? Ha? Mugar na kasi ka na! Ha? Pusilong rin dito ron! Ha? Gusto ka! Pusilong rin! Gusto ka! Asa ka? Magtiwas ha! Victor! Victor! Nganong gikakla ni mo imong pistola, ha? Sige! Ipadayon ang pagkulata ng imong anak. Aron tiwasan ko na! Sige, kulata ako sa sinabli! Aron ang usanin mo katamparos, akong pasundan og bala, aron matagbaw ka! Sige, Leo! Nalamit kaging ka man diha! Sige! Ipakita ang imong pagkaisog! Naunsa man sa taong ka, Lovely! Usa ba'y nahitabo ni mo, ha? Nga may mabaw man ang utok ni mo? Nga may tunggot ka man ang itaw na mabiktima kag taong minyo! Nahigog pa lang. Bullshit! Okay na higugma ka? Kinahanglan maging kaitugyan ni mo ang imong kaugalingon! Hapag kong lang ulo ng pistulo na ni Mala ka! Aron mabutay Ayaw, ka! ha? Ayaw, ha? Ha? Hadlok na diya ka? Unya kanina, muro kang himungaan nga milabok! Gusto na ko sulngon ang imong konsihal karon-karon dayon, Victor. Maghimo kag isina. Aron mo samot nga kauwawan ka. Isalig na ako itong hudiyong dako! Tana, maglakaw tagbalik! Aron masulbad kining atong problema! Hay naman ni sila eh. Wa na gid mo kontak. Ug di sila makontak.
Hay naman sila padungog kung sa may plano. Di kuya pa naman kang akong magwang. Nga naman maghanga, hindi man kasi ate. Kung sa makay problema? Manguli na ta. Unya na pangutana. Na, ano sa ka ng mga pangutana? Ano lang kung hindi pagpunay pangutan nami, aron dili mairita si dati. Sa paa paminahon. Uy! Di na bay! Ingnan ta parusa! Ay bisag patihon pa. Aron di na magkabad ang inyong o. Kay dili gud sayo ning sang akong nahimo ninyo. Hilom! Iwasin na lang ko ninyo. Hilom na, lovely! Ayaw na diya pagsulti, ha? Ayaw na gud. Ang dili mo santing king dunggan ko. Masulbad lagi hapon eh. Unsa may imong plano? Lain na sad ning baya. Oh, pero tarong ang taong nagpuyo din eh. Maong hunong na ng pagpunay ni mong pangukit. Sige, kailangan mo diya. Kang kinsa naman sa nimbay? Sosoy! Samok! Kaya pag yan ay kumingon nga ayaw na mo pagsig pangutana. Kumbugo agad, oy! Kailangan mo! Mi amigo, kumusta? Ani, akay, magpalaban ni mo. Nakuyapan mo guning akong anak ganina. Maong ako kiningidalin ni. Nahibaw man ko. Ikaw lagi maayo mo sulbad ini. Dili ko gusto nga mausab ang nahitabo. Kay maapiktuhan lagi ko. Maigking ka na lang. Taliwa sa imong kabisi sa pag-atiman sa imong trabaho. Kay nainanuwag aron lang balitaan ko nga may nahitabo sa bahay. Tabangi ko, be. Sure. Ikaw na good na. Halahurong mayor. Si Lovely di ni. Og si Rosana, akong wife. Rosana, si Dr. Dale, akong suod nga amigo. Bro! Oh, payo kay nade ka diha. Kuyugi ko bi. Gilaay ko. Mabalik ta sa syudad? Di lang sa kay nagpaabot ko nga manguli nga ako pamilya. Asa lang ka nagibutang sa Ginoo. Di man ako magkontak bisag hain nila. Mao ba? Oh. Si Ila. Ila. May problema? Ikaw ang gusto na ko pangutanon kung unsa na ang problema ninyo diha. Kisa may na ospital. Kumusta naman? Hope nothing serious lang unta ha, amigo. Worried sa baya ko. Thank you sa concern. Pero relax lang. Wala ba ko daw? Kalma lang diha. Og enjoy sa bago nimong Pinoyanan. Asam karon? Yara sa tong amigo. Akong gapit kay medyo gilaay ko. Wa pa mong ko ikita nga ako pamilya. Ambot. Haga to mga nga wa masay abiso. Mubalik kami diha si Migo Primo. Para masusisag ka, pamandini nga akong giatiman sa pagkakaroon. Aba? Okay, Roy. Napahimutang na gud ninyo. Labaron pa din ako usab ng inyong o. Dili na, uy. Magbuhat na lang ko kung kanus ako ninyo to nga, ha? Salamat sa pagsabot. Sige, bye. Bye-bye. Tana bro, Kuha sa na motor? angkas na lang. Asa ta? Road trip lang. Tawa sa kalaay. May tagnabaw ta kung saan nga akong pamilya. Kay mga pasta. Hayin ka to sila musangko. Victor, dugay mang migawa si Lovely. Wa pa tingali mahuman. Ang unsa? Pag-check up lang, wa pa mahuman. Ikaw no, nag-usik-usik ka lang yun sa panahon. Dito na kita sa ospital niya, imo pag-check up si Lovely din he. Pulos man unta kasaligan ang mga doktor dito. Dili. Kung abortion na ang atong hisgutan, Rosana. Unsa? Pasiga-siga. Pasiga-siga ka man ang imong mga mata di, ha? Sabi mo di ba pasabot, ha? Magbakauwaw yan ta, ha? Atong pasagdan nga magbusad-busyan siyang tiyan sa labling, away ba na? Ha! No way! Patiyaon ako ninyo. Kaysa inyo kong pakatauan sa mga tao. Kung ikaw, ha? Malingaw ka? Kung mabuli ang imong anak, kay naa na imong inahan pero dili asawan. Kung mananap ni mong konsihal ang angay manubag ni ining tanan. Dili na ko piyungan ang iyang gibuhat nga pagyatak sa kong pagkatao, Rosana. Oh my God.
ba si Lovely sa buhaton niya? I don't care! Kung unsay dangatan niya, Unsa? Nayabag ka? mayabag ko! Kung dili mo lampos ang doktor sa gusto na kong ipabuhat niya, tungod kay dako ng kawawan sa akong pagkatao, Rosana. Na siya. Dale, kumusta? Wala problema. Si Lovely. She's fine. She's good. Ako lang na siyang ipapaway. Wala, ha? Wala. Ah, mong wala kay angay nga kabalaka. Mayo. Layo ka kay Berlantaw, bro. Oh. Daghan ako gihunaw na, bro. Klaro man kayo. Wa ka sa mahing kondisyon. Dili man sa iyong anak. Di lagi bawag tang sa kung nauna nga akong pangandoy nga makatabag yun sa mga tao nga ahogi kay sa gustong panginabuhi para unta makasapa sa ilang gikinahanglan adlong tanan. Gusto ko nga magbilin og maayong panig-ignan sa dili pa kumawa din sa kalibutan. Gusto ko makatabang. Parehas anang atong lalantawan karon. Hala, tanawa. Sunog mo na, bro. Oh, nasa ubos ka bahay na ning atong nahimutangan. Dali bro, ato-atoon. Oh bro, mas makatabang ta. Tapit mo na sa mga uyamon to parehas lang ila. Ay, dali, ato tabangon. Una sa tanan. Tawagad sa nako ang bumbiro. Dali bro, basig makatabang patas sa pagsayba ng mga tao nga laiguan ng sumugan. Dali, bro. Bro, ayaw pa tayo apo pa, ha? Siguro ayaw lutsan. Uy! Bro, nagkadungugan. Oh, ato-atoon. Lovely? Mami, Oh, kumusta naman ka? kapoy. Pasagdiw na siya nga magatuog niya. Daddy. Relax, nagbalik. Uyos mga tao eh. Gibatin ako ang ilang gidangatan karon. Nasayod ko kung unsa ka bugat sa ilang gipasan nga kasakit karon. Pero, nakadungog ka. Kung yun sa kanila sa pagpasalamat, o pagdahig tungod sa imong bayan yung lakang nga imong gihimo kanina. Imong naluwas ang imbalidong tiguwang, gawa makagawas sa ilang bahay. Mao nagsigig-singgit ang batanong babae ganiya. Naghilak in tao sa tuwang kalipay ang dalagita. Ug dili ka na ra. Nakita sa tanan kung giunsa nimo sa pagtabang ang palibot para matabang og dali nga dili dayon mo katap sa ubang kabayan. Saludo ko nimo, bro. Likewise. Saludo sa kunin mo. Tungod kay parehas nako. Nakita sa nako ang imong paningkamot nga makatabang ang mga biktima para mabantayan ang ilang mga butan. Para dili mahilabtan sa mga mahilabtanon sa panahon sa kaguliyang. Karon nahibaw na tingali ka kung usay sunod nila kinahanglan. Aong tana. Ubalik ko sa bahay kay doon natay buhaton. Mulakaw ko, kay doon na ko'y susihon. Ikaw lang? Hay ako kinang imo bimbiyaan din si Lovely. Mao ginay mahitabo. Unsa may buti mo ipasabot? Imo rin palakto ng imong anak, human sa ating sa doktor, ganiha, ha? Di araw na mo. Ay mo kabala ka. Dili ka mo pasagdan ni Diel. Asa na siyang ospitala ba ko? Mahimo ba? Mahimo ba sana? Husto na kung ka lang imong pagkaukit-ukitan. Igo na. Nalatabangan ka ni Diel sa pagsulbad sa itong problema. Mong pasidan-an ta ka, ha? Ayaw nag-ukita kung unsa ang naa sa imong huna-huna karon. Ay, Victor, kung mahimo pa lang. Iuli una mi dito sa ato, sa dili ka pa maglatagaw bisag asabi. Ayaw big ibilin din, ka naglibaw tang akong balibo. Unsa ka? Wa ko'y pagsalig sa dagway anang imong amigo. Dili na ko mangutanan ni Mog. Unsa siyang pagkadoktora. Pero palihog lang, ayaw mig ibilin si Lovely din eh. Nakasabot ka. Unsa man kay sunod nga mahitabo?
Kay gilaan, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Upo sa direksyon, Jennifer Dato Mendoza. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.